Ang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso, Kapitulo 3. Busa ako si Pablo, ang binilanggo ni Kristo Jesus tungod kaninyong mga dili Hudiyo, nag-ampo sa Dios. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag ug gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw sumala sa gisulat ko kaninyo sa daklit. Kung basahon ninyo ang akong nasulat, masayran ninyo ang akong pagsabot sa tinago ni Kristo. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tawo. Apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Gihimo ako nga sulugoon sa ebanghelyo tungod sa linain nga gasa sa Dios nga gihatag niya kanako pinaagi sa iyang gahom. Ako ang labing ubos sa tanang katawhan sa Dios. Apan bisan pa niini, gihatagan ako sa Dios niining pribilehiyo sa pagsangyaw ngadto sa mga dili Hudiyo sa maayong balita mahitungod sa dili masukod nga bahandi ni Kristo ug pagpakita sa tanang tawo sa tinagong laraw sa Dios. Sa nangaging panahon, wala ibutyag sa Dios nga maoy nagbuhat sa tanang butang ang iyang tinagong laraw. Aron pinaagi sa iglesia, masayran karon sa mga pangulo ug kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios diha sa nagkalain-laing paagi. Gihimo kini sa Dios subay sa iyang walay katapusang tuyo nga gituman niya pinaagi ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Pinaagi sa atong pagkahiusa o pagtuo kaniya, maka-atubang na kita sa Dios sa walay kupanagana. Busa, hangyoon ko kamo, ayaw wad-a ang inyong paglaom, gumikan sa akong mga pag-antos, tungod kaninyo, kay kining tanan alang man sa inyong kaayuhan. Busa, tungod niini nagampo ako sa Amahan nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabayanan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa iyang kadako ug kahalangdon, lig-unon niya ang inyong espiritu hanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo, aron malig-on ang inyong gugma. Ug uban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas, sa kahabog ug kalawom sa gugma ni Kristo. Hinaot pa unta nga masayod kamo sa gugma ni Kristo bisan tuod dili gayud kini masayran sa hingpit ug sa ingon mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. Daygunta ang Dios kansang gahom ania kanato ug arang makahatag og labaw pa kaysa atong pangayo ug mahuna-huna. Daygunta siya diha sa iglesia ug diha kang Kristo Jesus hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso, Kapitulo 3.